Mas nakahibalo siya kaysa imuhang kaugalingon. Nabot sa point ka kami ni Cathy, nagunahon na mig unsay maayong gusto na mo sa mga bata inigdako. That time, baby pa kay si Sophie. Si 30, dako-dako na. Ingon din siya, gusto na kong 30 inigdako, mahimong doktor. Kay daghan kay masakiton sa atong pamilya. Aron nga ayuhon tanan. Ana pug ko, gusto na kong 30, mahimong preacher. Mahimong mo preach good kay siguro that time great tribulation na daghan ang musangyaw. Ingon din siya aron para way lalis doktor at the same time preacher. Pwede dili? Pwede. Tanang parent din nag-desire kita good nga future sa itong mga bata. Regardless na lang sa attitude sa imong parents, attitude sa imong lola or lolo, bisan unsa man na, tanang ginikanan nagi-desire nga naay maayo nga ugma ilang kabataan. Now, ang Bible nag-ingon nga naay maayo nga purpose, plan ang atong Heavenly Father sa tanan niyang kanakan. Kung nakay gusto nga plano sa imong mga bata, labaw pa ang plano niya para nila. So nasa'y good nga plan sa imong life, isa ni ka plano nga beyond understanding, nga masabtan lang nimo by faith, by simply trusting Him. One time na isa ka family nga na sila vacation, part silang vacation, nag-explore sila sa forest. Sa forest nilang giadtuan, muagi sila hanging bridge. Nya ang bata, lingaw kay siya, enjoy kay siya. Pagkakita niya sa hanging bridge, wa sa milakaw. Nahadlok siya. Di siya gusto mo tanaw sa ubos kay lalom kay sa tanan. So nangay siya tabang sa iyang papa. Nagpakarga siya. Gikarga sa siyang papa. Ug sa diyang na nasa siya bukton sa iyang amahan, happy na kay siya. Sige na siya, tudlo la, nindot diha. Makita na nimo ang kalipay siyang naong, na confident iyang naong, wala na fear, na-enjoy na niya ang pagbaktas sa hanging bridge kay pasan na siya sa iyang amahan. Punta na sa siyang papa, nga nung wa naman ka nahadlok. Ingon din siya, of course, ikaw naman ang mikupot nako. Once ihatag nimo imong full trust, pagsalig sa imong Heavenly Father, unsa may nitabo karon sa imong life. Once isalig nimo ang imong future diha kaniya, makahatag gid nimo nig confidence. Sure gid na kay baluta nga wa say daotan nga plano sa tanan niyang anak. Mahimo lang daotan atong ugma kung kitay maning kamot niini. Pero kung atong ihatag atong future sa atong amahan, magpakarga ta niya ba? Diha kanya dadon sa secure kayo nga future. Ingon ang Matthew 7:9-11. If his son asks for bread, will give him a stone? Or if he asks for a fish, will he give him a serpent? If you, then being evil, know how to give good gifts to your children, how much more will your Father, who is in heaven, give good things to those who ask Him. So, atubangan din ni Christ ang mga disciples ug mga amahan. Ingon siya, sa standard sa yuta, kung imong anak, yaw sa kakamahan, mangayo ni mong pagkaon, tagaan din mong scorpion. Kung mga bato apan, tagaan din mong bato. Kung mga isda, tagaan din mong bitin. Imo ginang tagaan aron nga ma-provide iyahang need. Now, ingon ni Christ, kung ang mga imperfect father sa yuta na sila pagpakabana sa ilang mga anak, insya how much more imong langit nung amahan? How much more atong Heavenly Father? Once mangayo lang daw ta niya, once isalig na to atong ugma diha kaniya, nagid kay secure nga future.